Diha kadtoy usa ka gabi giimbitar kog birthday party. Perte gyud na kong busugak kay perting sud-ana, klase-klase lang ang putahe. Buntag udto hapon nagsigig kaon, hangtod naglain tiyan ko intawon. Nangita ko sa CR, wala gyud ko katultol, ug ako na lang kining giotong. Pag utong kumigawas ang syai, murag dili na gyud ni okay. Maglisod pag gyud ko ug agi, murag sila nakatimaho kini. Gapurol ko ug wala ko mag-brief, mga taga gyud ni promise. May gani bangko dunay hapin, gialsan nako ug nagpadapli. Namugnaw na ang ako ang pani, nagpingit in town sa kasakit. Nang hapdos na ang akong tiyan, dili na gyud nako ni mapugngan. Lami unta kaayong idagan, kuya ug mubuhagay sa dalan. Duda ko wala pa ni mahurot, akong tiyan sige lagdaguot. Nauwaw ko sa ako ang sitwasyon, di ka ba antay dagko magkaon. Giabusaran ko ug sobra gyud kahangol, tungod guro dagko ko ug tungol. Nalipay ko kay ako nakaikyas, pero siya inako gawas-awas. Didagan ko sa libon, dito nako gitiwas, akong pamati kay nakalingkawas. Oh yeah, paglibang ko doon na may gangisi, duha man di ay mini kumpari. Galain po di ay iyang tiyan, sa inasal nga iyang gilanlan. Unya ako kay ni distansya, maglisod ka sa paginhawa. Kada utong ni pare makautot, ang iya dala di ay panohon. Na-timingan na amis kalibunan, mga papel ug words kakataglang. Maudi ay baho ang lugar, kay gihimo magkalibangan. Pagkamala sa akong kahimtang, dunay siya akong nayatakan. Walay swerte nga pangumbira, gisulan ko sa akong